Kunya kini karong mga tawhana mao'y naglingkod, pipila nila naglingkod ug sila mao'y leader kunuhay sa mga judges para sa impeachment sa Vice Presidente. Makalaon ka nga dunay hustisya, dunay kaangayan, dunay kamatuoran ang maong impeachment process. Iampo nato. Lisod kaayo ang usa ka masakiton mutambal sa laing masakiton. Ayuha usa ang imong sakit. Mao bitan na diha sa ospital naa gani masakiton unsa may mahitabo kon mobantay sa ang laing masakiton. Daghan kay procedure, magmask ka, unsa to, mag-PPE pa ka, daghan kay treatment. Una pa ka makasud dito. Kay base nang imong sakit mo takod na sana dito, nung samot ang sakit. Unya kanarong gahiring against aning impeachable officer nato nga Vice Presidente, naa may pipila diha nga gipang-accuse pud atong 18 Marines. Nahimong itong 22 Marines nga ilang gideliveran og malitang kwarta pasabot ni appeal sad sa kaso aning atong corruption. Naa man na naglingkod diha. Sao man ana ron, judges man sila. Wa man na isettle ang ilang problema. Ang kang BP Sara, bunga man gyapon nas istorya-istorya atong privilege speech bato atong usa ka congressman na iyang gi-accuse si BP Sara atong paggamit sa ning iyang confidential fund. Niya karon gihimo gid nilang dako nga mahimong bisihanan sa impeachment. Ang gisulti sa 18 Marines, ang gisulti ni Saldico, ang gisulti ni Gutesa, ang gisulti nilang Diskaya, ang gisulti ni Amy Marcos, ang gisulti ni BP Sara nga nagpunting og mga congressman, nagpunting og mga senador, wa man lagi sila mga kaso. Nya sila rin naglingkod isip maoy mo trial aron mapamatud-an kuno kung guilty or not guilty ang Vice Presidente. Sila nga mga wa gani kasetol kung guilty ba sila o dili guilty, maoy mo prove kung guilty ba or dili guilty ang usa ka Vice Presidente nga gibutaran og 32 million ka mga Filipinos ug hangtod karon number 1 sa trust rating sa tanang mga opisyal sa atong nasod, maoy ipa-impeach. Ang negative hinuon og rating sa trust rating mao na nooy magsigi og control.